Hi, hello mga kabisaya, mga kabisdak. So aniyan usab ang atong sugilanon karon nga naguluhan og kun ako ang pasultiyon. Ang atong magtatampo nagngalan og Doris. So dako kay ang problema tungod sa iyang bana nga walay klaro, siloso og pataka rag pangasaba nga way hinungdan. So bani ko ninyo sa pagpaminaw niining sugilanon ni Doris diri sa kun ako ang pasultiyon. Kun ako ang pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon. Hi! Hello mga kasama, kinigapon niyo Kuya Joel Bensi, kawas akong partner Randy Tayat, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mag-iksura mga kasama, awahagong ko kamong gumagamit good sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, ug Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Doris. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Rhea Arellano. Kay galaan ang atong magtatampo si Doris. Kini akong problema bahin ni sa kumbana nga sa puton kaayo ug kun nganong na problema ko ani niya ingon magud ini ang mga panghitabo. Mula nang makilala ka aking mahal, di ako imong lagay. na mao na di ako mapalagay. Di ako mapalagay sa kakaisip ko sa'yo. Lagi na lang ikaw ang alaala ko. Nago siya iyang lyrics. Ikapuya nila sa tuyo di mo. Doon na diribi. Nasaan ka man. Yeah. Larawan mo'y natatanaw. Ayaw na kayabag ka. Di ka kakuha sa kuang-kuan. Sa pagtulog buwan. Panaginip ka. Unsay toyo. Ngano? Day, direct day. Nga naman eh. Unsa man eh? Hugasan diri ha. Kanta-kanta lang ta ha. Kanta-kanta lang ta ni. Suno si mana ni hugasan. Ito palabay ko ron. Ay, wa na gisapo ta sa dang haring gangis na mo. Kanta-kanta ta. Imo tabagungon. Mao di ay kay wa pa ni taon panghugas plato diri. O lage. Inahak aning tawhana. Sipyat gani karon na. Piti ka man gidako ba? Awaron. Ha? Mato na ko. Oh, plastada na ko dire. Unsa pa may problema nimo? Tanawa na ng mga hugasan diri ha. Pasagdal na nimo diha ha. Kaging naman na mo diha. Tanawang mo. Tanawa, mura nagmunggos. Grabe sa nimo oy. Wa mo kakabuhugasan na. Pila ra pa manguhugasan na. Paminaw sa... Paminaw. Hugasin na ninyo! Hugasan lagi na! Paminaw! Mulupad ganing kumo ron ako. Pataka ron na ba ni tugpa? Basig anak ni tugpas kanang imong agtang. Paminaw sa nako sa... Wa na mahugasi ganina kay way agos! Oh, Doris di. Doris de. Nakasabot ka, ha? Manghugas man ko ganina. Pero unsaon man ako pagpanghugas nga wa may agas ang tubig. Daton ko nang hugasan dito sa pa. Aron dito nako hugasan ang tanan. Mo na gusto nimo, ha? Daton ako sa pa. Mo pa na gusto nimo. Nganong ato siya ka sa sapa manghugas ha? Porbida sa nimo. Ari na to ha. Muna mo dito sa pa. Mao lagi kay wa lagi agas. Uy, asa man ko nimo pahugason? Ay sos, bida. Wato nimo wagas. Mo na ko gihuwat bitaw. Nya karon ni agas naman na. Unya. Na pa man ko gibuhat be. Ha? Kato kanta. Oh, syempre. Kato imong kanta, buhat nimo ha. Ang sabi? Ikaw kay wa man kay gibuhat di. Kay panghugas na lang ana. Ha?
Abayo, no? Hugasin na! Ano ako nila ba? Pasangilan, minuta ni mo, ani. Musupa ka na ko. Day Doris di. Humani mog hugas, limpyo itong banyo ha. Hasta ba niyo ako ba? Humani mog limpyo sa banyo, labi itong mga bulingon sa kwarto ha. Labi ito tanan, nakasabot. Kana, ay nalagtingog, aron Di na, dili mapunan ang imong trabahoon. Ah, Sige na, liyok na! lagi! Nay, sige na, kaon na. Unsa darong orasaw, pa na isud imong tiyan. Di lagi ko. Lami man ni. Ako may galugaw ani. Gisagulan ko nagmanok. Sige na, kaon na. Gingnan na sa hindi kong kaon. Bisag usa lang gud ka kutsara, nay. Nabuang ka diha. Ah, Ha? Maglisod man gani kong kaog lugaw. Kutsara na ba hinoon? agay ko. Dili man nabot ako ipasabot. Kutsara imong kanon. Usa ra ka kutsara imong kanon aning lugaw ba? Ay, di ba na nanaon pagpagkaos na na ipod ni mo dahil pinapungson po ni mo sa di ka na makaon. Unsaon din pagpakaon di ay ga. Alam-alamin ha, noon sa mga kawin. Alam-alamis imong mata. Sa pakanonin mo, di mo am-ama ni mo, di kay pungson na ni mo, pungson no ni mo. Oy, Talyo, ikay pakaon anang imong inahan ha. Di man gani na makakaon ron, basta jud ka nako. Kinala makakaon gyud na, kay wa pa nay kaon. Bida. Kung di na makakaon, wa sa kay kaon. Ha? Pilungan! Basta. Di na gani makakaos nanay, hasta ka wa sa kay kaon. Maong paninguha ang nga makakaon na. Kay og di na makakaon, hasta ka apil kang kapas mo. Ako mo sudugho, probinsya sa di mo. Usap ni, damay-damay. Bida ni Kliki ha. Kao na nay, labing ka mong pagkaon eh. Espesyal nga lugaw, gina siya. Espesyal na nay ha. Kao na nay. Magbuot man kag di kong kaon. Kao na nay ba? Bida, kung di ka kaon ron, isa ko kaon sa dani ron. No, sa may labot ko. Oh, no, isa doy. Kaya sa paginaan na nay nga, usay labot ha. Kung mapas ko mo ka, pas mo kong apel, kay di mo ko pakanon Doris de. Kung dili ka mo kaon ha, mao nga kaon taon, kay basig mo abot na to. Aron makakaon sa taon ko ba? Pakanon jud ko nimo bisag busog pa ko. So, mami, kaon na ka. Man nalagi ko ganina ra. Oh, wala lang ini ko ing lugaw taon. Di man lugaw akong gikaon. O sa di kaon kanina? Katong sudan ba? Katong adobo o gumba. Bungot, dugo, porbida. Day, Doris! Day! Tayong ano ka? Ay, mandam rin kaos na nanay ni mo eh. Ha? O tayo man na? Uy, man na ginaiban ang lugaw niya. Awa, kay di man lugaw yung kaon. Unsa di ay? Katong adobo ko ba? Ha? Nikaon ka sa adobo na yung sa humba? Day. Oo. Ang kamura di ay mo kaon. Awa. Ay, nay, bawal man in taon to ni mong adobo, nay. Uy, naunsa man in taong ka, nay. Ngiga ninyo no? Ako pakanon ko ninyo lugaw. Unya ka mo mag-adobo-adobo gumba. Ngigagod ninyo. Pastilan, yun di mo nay sinyang, Day, di mo kaon sa kuriwe. Gini na rin mong gutong tao rin. Man naman yung kaon na nanay ni mo. Kada sa tatiriwe. Kaon dito, napa may adobo og humba og tiil sad to. Napa say, nay, unsa man, gibinlan ni mo, napay humbas tiil? Yeah, Humbas bukog. tiil, humba nga tiil? Bukog lang to steel. Ang singan? Yurutin mong humbas na il. Yurutin mo ito nanay. Unsa yurot. Ngitagsa na malang to kahiwa. Ang imo unta to taliyo, nyagikaon mang nanay. Hala ka, lugaw na lang imo. Dalahak biya tao na Ay na lang pagreklamo sa diha. Kanan na lang ang lugaw kaysa mapas mo pa ka. Ito yan, inahak panimuran mo inutog. Ako'y senior citizen ay kidot! Pre, Pre, so okay, sige mga hinuktik dia. Ngano ka? ay ginukti ko kay gati hinok mo ko. Sapot ko dito sa bahay pre. Di sabi kisuputan ni mo. Imong wife, ha? Nanik.
Nanik, kisos nanik. Nani ka barun, iyang manugbog kay Dil. Naon sabi ako. Kitsa, pre? Ay, Kitsa? kinsa pa man lain ang usaw. So, mong kayo mo rin, karoon pa man ka. Anam yun mga asawa, pre. Pero, kanang ila, kuan ragon na, kanang pride ba? Pray kung tao, pray na. Bebe, nga nung gisapot mo ka. Kinsa may pasuputon, be. Ang ako ugangan, papakaon. Sige gungit, gisigan ako gungit, di yung kaon gyapon. Unya, di sa kupkadong sa kong asawa, di makakaon ako ugangan. Di 40 taong na kong pasbuhan ng kilakiya kay. Unya, ang nakapait para yun kay, mano na itong kaon ako ugangan, adobo paghumbag isuwa, mo ipakaon, mo di nga, wag yun makaon sa giunsan akong panganga. Uy, ano, pre? Ako yung kakaon sa lugaw nga para niya. Kaya nga adobo gumba, siya may gaurot, ang ako maugangan. Uy, bangas ka. Luya ni mo, pre. Maunang isapot ko. Kaon lang ito, pre. Kaon lang ito. Na may sudan disbay. Yan, dili, kaon lang ito. Ha? Di ba? Ano sa'y soda ninyo diha? Ay na, pinobre lang ko. Kaon ba hipon nga gibutang ang itlog? Bisa sa katulaan, ano? Hipon yung tanga itlog. Yung kadungog na ko, Adida. Nila ba itlog mo tanga hipon? Di ba? Mauna? Oh, ma'am na siya. Lain na, pre, pero dako kay sila kalainan, pre. Kanang hipon nga butang og itlog. Ah. Kaysa itlog nga butang og hipon, lain kay lainan. Kani, marag mauna ni ako isulti rin na. Unsa mo na yung nakalahian na, pre. Parehas naman na. Lain na sila, pre. Ang hipon nga butang og itlog, lami kayo. Mo ba? Unya nga, nakalaki nila, pre. Sa itlog nga butang og hipon, kay perting katula. Maugi na katapusan sa iyong istorya. Kanahan biya niyo, pre. Purbida. Dali, dali na, so, dali. Kanay kaon, bay, dali. Kanari akong Kaning bay. itlog. Kanari akong itlog, eh. Nay, asa day stalyon, nay? Ambot lang, ganang bana ni mo. Wala naman nangit ni mong asawa man ka. Nilakaw, mangkugod. Saan pa panangid ato? Ay, sawa pa ka makalakaw. Wasab day na siya daan magsulti ni mo nga mulakaw siya. Ay na, ambot na tawhana, nay, uy. Hoy, Dores, kanang bana ni mo ba? Wag ko makasabot, anak. Usahay, maayog buot. Usahay po, buragway buot. Ang ano nakaingon man ka nga, usahay wa siya'y buot, nay. Ay da, mister pa na ni mong ipangutana. Nga ikaw mismo, asawa magyug ka. Naibaw nagyug ka, kinaiyan ng tawhana. Ambot sad bitaw ang tawhana, nay, uy. Ako pa ni mo hataga na ni mong ultimatum. Ha? Unsay ultimatum, nay? Katapusang hunat ba? Katapusang hukom. Final decision. Nga dili gud gani na siya magtarong. Papaulian na sa sila. Ay, nay, ayaw sad anak, nay. Uy, ako ba'y nang bana, nay? Kasado ba yami? O, kasado lagi. Unya, usaw man ang yabag man na. Sagdiin na lang na, nay. Uy, ako rin bahala na niya, nay. Bida. Kung ako pa'y naasawa ng tawahan Dores, pastilan. Dego na ako papurmahong tawana. Gamay sipyat anak, piti. Nay. Ganong ganahan man kaana niya, uy. Sawa pa mo makasal. Tungod kay maayo man ka na mudag suborno. Kusog kay mo suborno. Sige lang kag makapaldo, anak. Nay. O, kay nga no, di tinood. Nada ka lang yun, nangatag-hatag ang tawana. Unya karon, hakaron kay naminyo na mo, na, muhatag pa na ni mo. Nay, Wa kanang... na, ha, di ba? Um, Wa na'y paldo. Ha? Kisa sa baldo? Na, yati na. Kisa sa baldo? Ha? Imo nang i-ex ka di ato, ha? Purbida. Hinumdong gyapon kasi mong i-ex ka di ato. hilong baldo. talyo, oy, sa baan ni mo, nayabag naman ako. Dili mo makalimutan ako kay nasabang sa kundo ka dunggan mo isgot og baldo. Ha? Imo nang uyab ka dito? Ano man? Gusto ka makigbalik ka ng baldo, ha? Noon sa ka, uy. O saman, ha? Kamong inahano ka na inyo lang yung kong gilibakon wa ako nini. Inyo. Hilag day.
Kanahan imog halhal ka lang. Nay, kadungog kay ko, nay. Ilom ko no taliyo bisa baan ni may pataka ling kag sagbat oy. Dili ka mo baka kay akong duha ka dunggan di may bakak ka nimo, ha? Nagtuo ka nga ang akong dunggan bungol ni, ha? Nasabag yun sa kundungan ang baldo. Sulti ko, kinsa nas baldo. Hanggawa gis utok. Sulti lagi ko kinsa ng baldo. Mo ipulin mo na ko. Hagwapo na siya, kwartahan pa na siya kaya ko. Oy, Dores. Nay. Idukor ako pa Ay! ng ban. Ay, pag-apil-apil na, bida sa di ba? Tiguang na ka na, ha? Ay, pag-apil-apil, ha? Huwag kay labutan, eh. Oh, hilamda. Magtiguan ka karug bukon ta kang amawas ka. Ah, bida. Sultir, lagi Doris. Doris, sultir ko! Alay. O, Taliyo, saba? paminaw ha. Wa may kailaan ng imong giingon nga baldo. O wa may maghisgot og ngan nga baldo. Ang among gipanagsultihan ni nanay paldo. Dili baldo. Aha? Ha? Hal-hal ka lang. Pawala! Pawa di ay. Pawa di ay. Pawa na. Nay! Day, agi naman pila ka, may oras day, suko yun po na imong inahan ako. Suko pa? Og nasuko magana nimo no. Tungod na po da nimo. Kung sabi sala na ko. Kanang imo pagkahanggaw mo na'y sala nimo. Diretso kag pangasaba. Unya di ay ikaw mo isayop. Ah, beda, nangayo na ko grusin ninyo. Ruse. Sorry ba? Dili ang pagpangayog ruse mo importante diha. Ang importante timan-an nimo imong sa nga dili ka mo diretso og pangasaba. Sunod, klaruha sa ang tanan. Ay, rusin kayo. Yay, Uy, rusin si mata. balik taon na noy. Si balik si mong mata. Panglaba na dito. Wah, beda. Panglaba. Daan, yung gumawinding. Magkupulit ang lamba. At umusok adlaw, karoon lamba na saan. Ngano di ay? Kausa ra gid ay manglaba talyo? Porbida sa di mo. Umo gani. Kausa ra ba manglaba? Manglaba na dito. Mayo! Mayo! Nay tao. Tao ka na? Tao na. Ah, maningil sa tao lang na. Tao na. Kinsa na? Tao, oy. Tao gyud. Tao. Sure, tanawag gyud kung tao ba gyud. Nasa tuliliyon, be. Tao, Tao, yun gani. Tao ba ka na siya? Hoy, maningil na. Wa pa ganit tapos, paitag maniningil na. Lakaw, ato akong tao ba? Oh, lagi! Ucay ato, Brad. May adlaw, boss. Ucay ato. Sa iyo, bari mo rin daw, ningil ka. O pa may tapos, Way 15. Ka-advance na ba ako ni mo? Dili, boss. Saan lagi mo toyo? Kisa bang ka? Si Waldo. Mamisita unta ko. Si Waldo? Misita kang Waldo? O ikaw si Waldo? Ako si Waldo. Hindi ko ka si Waldo. Hindi nga, imus ko ginatawa ko nuko. Hindi ako asawa may kingon. Kanahan, tinuol yun ako ng bati. Hindi man ng biyada. Dores! Talyo, tao na! Tao mo! Kinsa na, oy! Salba. Ay, nga naman na, kisa ko sa siya. Ikaw, Bob. Discriminate mo yung ibang tao. Unsa? Karoon ako di na yung kakalimon ako. Kaya na. Kay, Ipakita yung mula kay si Paldo. Paldo! Si Paldo. Pagtarong di ay, Paldo ba si mong kigol ay? Ano may pabuong-buong pagyo ka na. Ay, ikaw, kinsan tinganin mo, bay? Kana? Ha? Oh, kana. Unsa breda? Ha? Unsa isulti ko? Paldo, ha? Palduha ng naong ninyo, kamundo, ha? May ebidensya na mo, ha? Ya, may sita ba siya ni mo, oh. Ikaw, sulti nung, unsa mo ka? Unsa man, boss? Di ba misita ka? Dara. Dara, kana. Maayo na yung pamistahan. Mauna akong asawa. Nara! Dili man na siya maoy. Oy, nganong nasaba mamo din he. Kinsa? Uy. Waldo? Siyang tansyang. Ay, ako ning sikan admirer si Waldo. Ay, may sabot man guming mag-date me. Bangkong na. Aw, nada kay first admirer din ay. Tao Nya din. ka ni second eh. Umalik ka magsulti ka na kay second admirer. Ay, naunsa. Istorya. Secret gani. Unsa sec- day secret nimo? Ay, secret di ay. Secret. Ikaw ba talyo ba? Bungol ka. Waldo ni. Ay, be. Baka koldero, be. Ikaw ba? Wala ka patakag hamak lagi. Ikaw patawag kag hamag. Abi, Klaruha sa Waldo ni. Klaruha sa pa. Sakit no?
Sakita na de, kaldero. Sakit gid na kay kaldero man na. Ha? Kung ihapak ko na sa imong uporte sakita, malumping ning kaldero nga maigos imong kay hanggaw kang dako makalagot ka na kayo. Day, ay, kumpirmiha, day, ka rin sa murang taon. Tao ni? Ay. Secret admirer day ka. Ano ko aning tao no? Sige tawa-tawa. Nganong nisibat ka? Hoy, ikaw, ni Kuyog Salyo. Talyo balik dire. Kuyo be. Balik dire tao mo. Balik. Mao na akong problema kini akong bana. Mao gid ni siya ingon ani gid ni siya pero may magkagubot tungod ani iyang style nga way klaro ba. Mga sabag diretsyo. Unya siya dahil mo isayop. Aw gidudahan man hinuon ko. Unsaon ka ni siya no palayason ko ba kaning tawhana sa bahay aron magmalinaw nako. Unsa man og kamo ang pasultihon, Doris?